Apay lang orti pagbalyanta sigurado awan naggastusan nata. Oh no! Ano kailangan nyo Uri isang ribo lang bagla pang gastaws. Sana all. Hindi nga sa ribo'y bagbagam. Kukudkuda lang na Nakatala tilupok. O kisti sa bam. Yung gayang. Pasti baratunan. Ischedule ko kayo makipagpalanitak. Barat di kami nilipat tayo ni Donat. Ikaw? Sigurado. Adi mo na Ito ba ito? Sino dapat i-agbarat dito tanga bulan? Huh? Uri ko mabinyakin, mabalinoy. Uri na tayanan, basta nakarnay. Hindi ka raw. Makauma mo ti karnay. Sa bunga na mo ti dalyag. Nice! Mapudpud pa'y tangipan nga pang mais kang ngal ti karnay. Nay, atoy nay. Alanganin sa mo tatoy Bumiro kag pa sa bali, ari ko. Gusto ko taon. Oh no! Pero bungbunga na gito'y daduman. Nauna anak sa mo ni Bakin Andresa na. Nalay nga gijay kahit. Na malangan na bunga na. Huh? Talaga malmalasan nagtatangal daw Yung gaya, may baak. Pati arak na. Aking emote. Supirag pa utang. No arak, imo na. May baak. Ni palanit mo tajay. Awang nga tapakilanitan na tatang. Panakman. Okay. Pre, Huh? api niya na nakamo tagwalwalis ka. Api, awang pakilanitan na ta. Nani? Para palang kita garaw. Para baring doon magagadumakangkaw. Barat dili donat. Huh? Pangka? Bardi na yata ta. Kapanta Sayang mo ito ba ito? Nani? Alam tulad kami arak sa pulam. Adi ko malamot kas jay. Kinya garod. Iso ti pagragsakak ta arak. Okay. Masapa ka matay. Nung pala arak ti kaya mau. Pwede ito ko pa lang. Okay. Nakakit pa rin niya. Kano iso ti gasat ko kanya nga raod. At least naragsakak nga na tayo. Nani? Nagmaya mo ti pananaw mo ti buhay mo niya. Ore kaskasan ako. Damo latadanag ko aji pinagbiag ko. Nice. Mok, si kantumo lang makaado ti tinapay kin kapay. Kahit unay ti kape. Kahit ko ay dati-manti-manti ka na. Nakaw. Atatiwas-iwasan pare na mantika. Baka umuna ka pa'y kanya. Wow. Buko natin kumpare ko. Nyagarap na kasi tigasat ko. At least, nabsuga ka na tayo. Nani? Nakako ini palanit. Huh? Nay, harap tayo na mimpiklan nga po arak ka. Ayos ano te pagtungtungtungan niyo ta. Awang ka dyan na. Awang bibiyang mo. Nani? Punoy, parag damdamag lang. Darami rin niyo ta. Awang nga road. Agita nga style mo ko. Munata nga damagang ka. Yeah, boy. Siguro, agawas mo lang tinintarakatan. Made. We. Agpapaubra namin ni uncle ko kailangan na ti tao. Trabaho tayo, ano kahit yo. Madi nga panay nga arak, baro nga tawinin. Sana all. Inya mo nata nga trabaho. Baka puro niluluko mo nata yaw awis mo. Pay-payso atin, Fran, saan nga mang lukluko? Okay. Madiyak mang loko. Kasla ka naman scammer. Unman. Puro mo't sablay tayo awis mo. Kamer. Huh? Narigat ti mang lukluko ti padam nga tao di ar. Tsaka di awis ko tata, pay-payso. We. Surbol. Katin tayo garudin ano surbulata. Awang kapira-pirak tata. Kahit yung ardag quality septic tank, ipapakontrata daday. Mano magkarti kontrata lang. Makatamdam ako, dalhin na kami manayin. Pusitin na kami mga Pransaw. 3 mil, 2x3 meters. Nice. Nakasilda, 50%. Huh? Apay pati pinagkalisip tiktak. Nakasilpay. Nani? Tuwin, sa balit at nga panawin ay. Tsaka dati libre na nga panganada, kin painom. Po, mayat ang araw. Deon. Okay.
Ngayon, sakti ng awes, dapat 3% nakpay Yan. Tagati kong kunak. Dito pa nang rugrogi, gumulgulang ka manay. Han nga gulang ajay, kasanumit nga ajay, bannog sungok nga nakisaukin ng kill ko, kay si kayo pa yung mitiro kumindak. Nagrikat tigkalay, tumabat ka pa. May 3,000 lang arudin. Pasit lang mga 3% 300 lang may tayo 3 mil. Uray pay. Isupay ajay. Manong atubay to ajay. Kiinom tayo mula ajay. Sana all. Hindi kami nga tamalugid jay. NANI? Malugi kayo pa may kimaraman tayo mula nga talo. Kinasumabit ni Andres kinidimsay. Mamwanda. Amumutagi jaya. Naglalaing da. Kaglibas tayo Nice. Di tayo mula siptik tang minumain, tama di na tayo nga makita. Ewan niya. May tatangay di yan bak. Yeah, boy. Dangarote bareta ken palayaw. Siyempre, kontrata ajay, bagi tayo tigamay. Adda. Chargeable ay palakin kin baritak. Ngam. No nalubat, madi tayo makatrabaho na. Pwede tigas jay, chargeable nga palaking bareta. Adda. In-order ko pa yung online na jay. Sana all. Tagayam tatakas jay. Nagorderak tumamay. Pare, baka dapat ang mom. Medyo ka mawalit nga chargeable. Nung karga na ko, i-charge mo lang. Yan. Tinutula mabuybuy ta Facebook kapay dakas jay. Damdamagal ang arod not da. Awan tikas jay. Muta lang kalangan ng mamati ka. Yung JR, awan tikas jay. Trabaho ka nga, trabaho to. Kaya mo ti kurun ti kwarta. Kasjay ah. Nice. Woy, ngim uray trabaho ka nga trabaho. Ngim no nagastos ka may, awan lata Siguro nagtrabaho ko, tatay panggastos mo. Win ngim magiging lang ko man nasisita nga gatangim ti unaim. Ito, una mo kasi nasisita nga panggastusan ah. Sa bagay pare. Man-mano ka matagluto ta balay mo. Makadamag kalabar dyan, darajay ka. At least, na-invite ak. Nice. Madias lang itaduma ka, ori mo yan na-invite. Pandalat ta. Oh no! Sa bagay gusto ta ko nam. Madi mo maiwasan tikas ta nga tao. Maiwasan da pare, no mo nagbain. Ikasano no nailasag da tikas jayain. Kikas lamo lang ilaw ata No adin no itak kay darajay tang ilaw. Tuwat ako ng France. Ayun gayam, nakita yun Andres, sa umo di balay da. Nabang ka dilikod. Win, umot tao jay. Baka napan nagsugot di taltalon na jay. Apay, madila malmalpas nga agsugsugod di tao. Kasi nga malpas, balitak ka, amin rap mo na perde. Nakabalitaan mo NANI? Kinudim say, dati pagkachismuso na ajay. Kisti sa bana nga dimsin. Laglag nakpay. Ewan gayang bak. Kumusta nga di, napang kay Isabela? Kikas di lata, Isabela lata, awan tinagbaliw. Apay nagawid ka di sa bila. Ay made, idi bagyo tinapanak. Kay bagbagak pa ila. Be sino ti napanamid jay? Siyempre tao, alamit nga hayop. Mga minsan nagawid ako, so nakamimot ani Franz. Unman. Win angim sari-sariling gastos ibus si kwarta kay di nagawid ak. Wen, adamo di kontrata tayo nga panggastos tayo. Ay win aya. Kaso, adi kontrata tayo kay next year pa 2025, January mo lang. Sauce! Yan. Tapos nagsapa kang ayaw-away. Agbalinggar bumalain, ora 50% lang. NANI? Damagit pa kinangkil ko, no, mabalain. Oh no! Yan, kasapulang garod taon, naibusanak pera di baro tawoy. Bag ni pare GR ta magipangpangan lang. JR pa lang orti pagbalyanta sigurado awan naggastusan nata. Oh no! Ano kailangan nyo ah? Ora isang ribo lang bagla pang gastos. Sana all. Hindi nga sa ribo'y bagbagam. Kukudkuda lang na nakatala tilupok. O kisti sa bam. Sa kagdamag-damag naman o kailangan may. Kadamag ko lang mut ah. Awan ti sa baling among pagubraan ay. Ang kontrata mo lato. Nice. Mula tayo kano tinyaw. NANI? Kun agmula lang mo gayam. Ngem, sa tayo lag sahod no nagbunga din mula tayo. Yan. Nabaybayag man eh. Kita talaga kasta Kung may itinanim, may aanihin kunadang. Nice. So gagagit tayo. Wen, ngam nagbayag garaw. Talaga kasta Anos lat panagbiag.
Jak kaya't, puro niya mangyari. Jak mapapan. Keda kanyayo hanggang nga pilpilitay. Awan lang nabibiitaw. NANI? Unman, mumuti pinagbiag tayo. Sang kain, sang tukha. So, kailangan tayo inaldo nga pagsapulan. Nagunig mo tayong bagamon JR kay palanitan lang mo tayo sapsapulim. Unman, agdrama kamutay. Winman. Dita kayo nga roday, nagsapulak tayo, pagubraan tayo nga nadaras. Nice. Dama sa pulak. Okay. Iyawis ko lang takan ngayon. Okay. Ingat. Ukis ti sabana nga baa kay nagiyaw-awis ti trabaho, nakabaybayag pa yung gayam. Nagpig sa talaga tama na jay. So pa ya, nakabaybayag pa kami, bagbagana. Inagaruday, kapanak peg sapol sa bunganay, o pangal daw ko. Anda pa ka ng damdama, barat diri donut. Ay, karabi ipay mo tajay. Takan, tuloy mo tawal-wali sumaw. Sige, good pray.